Kaya na kini mo motora ka. May sus. Papagi ko ka impas. Tulo ka buwan pagka nako. Maniman ko rin mo impas. Kaya goodbye na lang dyan mo dyan. Ang atong pinagsamahan for 3 months. May impas. Diba baka saksi na baka sa kung mga krimen na baka di pambuhat na ba? Sao naman lang dyan. Krimen man sa kung mo. Gitiming mo sa dyan. Ay nga mo pag utang na kong motor. Natakat mo ko sa trabaho. Kapuya ang sao na lang dyan mo. Hindi na pa dyan magsilbig. Mawad tangan kong motor. Yung sao naman ako pag ato sa diskuhan. Sa tungitan. Layo, arap kining puyo tagbukid. Kinahanglan na ba dyan kayong motor dyan. Sao naman lang dyan. Sus, goodbye na lang dyan di mo dyan. Pinangga na ba dyan kaya kang motora ka. Pinangga na ba dyan kaya kang motora ka. Sao na lang dyan. Kung makuha ka sa... Tigpaningil na ba ron. Huwag mo dyan kay kwarta. 20 raman na akong kwarta. Sao naman lang dyan ako magbayad, ani ha? Hindi ko pwedeng mahuwam ko sa kong mga amiga po. Sabi pala, ingnan ko nila nga tugag-tugag pangutang niya ko ay kabayad. Sao naman lang dyan niyo eh. Nakapoy ganing pala utang. Ay, Ma'am Siksi. Kanang, Sir, kaila ka na ko, ma'am? Ni Manilyn Villarin. Asawa na siya ni Albert Villarin. ay, oh, unahan sir ay. May motor niya. Ato ka na dito nahan? Oh, naggas ang motor. Ano ba sir? Ay, kuan man god, ma'am. Kanang katong iyang motor nga gidala-dala, ma'am. Embargohonon ako to. Kay pila naman to ka. Hapit man tuig, way data-data. Nya imagine na sigig sakay-sakay anang motor. Walay data-data. Oh, manang guruyono na to. Karong adlaw na iyang Judith. Dili tong Judith kasi lingan niyo, Judith Bayranan nga karon niya last Bayranan. Judith. Sige, ma'am. Ato lang unahan sir. Oh, daghang kayong salamat, Ma'am Siksi, ha. Why, isa pa yan sir. Excuse me, ma'am. Agoy, sige, ikaw sir. giday. Ako dito sir. Ma'am, Sir. kay bawa naman ka, ma'am, nga ning tawag na ang taga-opisina, ma'am, nga kanang imong motor nga gikuha, anay kapikapa, ma'am, kay di na naimuha. Okay, sir. Ako nga pala sir. Ay, di ako mo din mo ma-embargo. So, Embargo naman nila ko karon, ma'am, kay magkaroon man ang last mo, kasabot kag karon last, ma'am, Judith ba? Oo. Gitawagan na ka sa mga opisina. Oo, Tanang kolektor, tanang tao dito nga kauban ako gitawagan ka. oh, mana sir? Nya sir ka na. Wa asa ka data, og na kay ka data, ma'am. Oh, Pwede ra ka, na ako kadata dire sir, di ba? Depende sabot-sabot lang. Wala na naron, ma'am. Ning biya na may ana nga moto. Kaya napulaan na may ana, sabot-sabot lang. Yes, sir. Kaysa sige sabot-sabot na hurot na mo ang motor dito. Sabot-sabot na napuro na to. Hinog paayo. Nya sir, unsaon man tani kung ikaw sir kung mudawat ka niya, pwede ra jud kaayo sir. Ako idata. Kung mudawat ka ana. Pero kung di, ako alam pud ni. Pero, sir, In taon, ma'am. Usa ra man taon na kaspok ng 20, oy. sir, pahangyo ala sa ta sir. Last na lang dyan ako ning magpakilo sir. Last na lang dyan. Mo adto na dyan ko sa opisina sir. Maybe next month. Maybe. Update next week. Oo. Sir, sige na sir. Ay, pasensya na kayo, mama. Ning sunod ra jud ko sa amo ang patakaran nga embargo. Wala na yung maybe, ma'am. Kay kanang maybe o sa Bisaya pa ana. Why siguro? Why kasiguruhan? Mo nang ayo na lang sige rason-rason, ma'am, kay. Sir. Maog gyapon na mong gisuri ato nga aging semana. Nga aging buwan. Maybe. Karon sa dili ka nang for sure. Sir, mo adto na jud ko sa opisina. Ayo lang sa sir kay ano sir. Nawag tangan lagi kong trabaho sir. Imo pa ni kwaon niya pa motor magunsa naman lang ko sir nga. Ay, kini sir, kini. Masulbat na jud ako mabayaran na gyud ako bisan pag ma-full payment pa nako sir kay. Pero ayan sa jud embargohan ning motor kay kanang ay mag sideline ako sir habal-habal driver. Oh, na ako kita ana. Ako pa ning ma-impas ang motor. Di pwede rin na sir no. Di ba madara magsabog sir. Pwede ko pirma waiver sir kung ganahan ka sir. Adto sa inyong silingan perma og Weber, ha? Ayaw lang sa silingan sir. Weber kadiya chinilas na. Silingan sir. Sir, ayaw lang sa nigpa. Ayaw. Ha? Ay sige. Say kwaon ako ni. Ayaw lagi sir. Ako imo ning kwaon sir. Ampuyo ko sir. Sige, paan motor sir. Basta ipakapi na lang ko sir. May nun wala. Dili na ko mukha. Inyuhan ang kuha ng pagbuhin ako. Sige, sige. Mo ino makakakasiti, mga kaong kag-spoke. Abi na, naging motor sir. Basta kabira ka sir. O, game, bira ha. Kaya busa kayo. Bukoy, bukoy. Pwede pa. Ika dahil sir. Ika dahil sir. Kinasakay ng kuyo ko. Kuyog ka? Ang kuyo ko. Kung sino may nakaon mo? Pwede na po gani og ka ng... Pwede na po gani Ay. og butito lang kunin mo sir. Kung ganahan ka sir.
Di ka mo hawa diha. Di ko mahawa dito sir. Bahala kita sir. Kasi ano kaya po imbarduho ni mo sir. Ay, Di ka mo ay, hawa. ay sir. Sir, joke raman to ako. Sir. Diha lang ka, lingkod diha. Joke. Ay, sir, Lingkod diha. joke. Ay, sir. Lingkod diha. Kurula sir. Oo. Kurula sir. Kurula. Imuha na sir. Tarong na. Imuha na sir. Oh, uli dito. Babay sir. Ay, imuha na. Pakasli na mga motora sir. Isigaw yun. Magpo, balahan ko ni, Oo, okay, balahi sir, sir, mo na akong gipaabot, sir, o gaya sa mo, sir. Ay, lalaki. Hala, ikaw, ang ma-embargo ni mo, Okay. motora. Pero ikaw, pwede di kang papriso, sir. Okay. Kung ganahan ka. Di ka mo hawa na rin. Dili, taga dili.